Amo to sa isa galak ka do eh. Itay. Oh, aga-aga mo ka mangahoy, murahan, aga buhi mag-amog pagkuan, gigana na dato sa katakop. Sa tengah adlaw pagani. Ug kada adlaw magkugi di. Hanutoy ka do ubuhan. Nya ka nagimapimos ta. Ala no. Sakit sa ulo. Kuya. For my tea party. Ikaw. Tao sa gudta. Gikan bito ko nangahoy. Nja. Nalamig Yahay ni pangahoy. Gahapon na sa si pangahoy no. Isang adlaw rin ko. Tagada sa isa ako gahapon na karon. Kuya ko nangahoy kay Dusty man. Duster ako. Init ang budpud mag-jacket. Hala no. Mag-unoy. Una oy. Anga oy. Hi guys. Hey guys, famous siya. Famous si Aisa. Sana all famous. Bitaw. Lagi sa ko'y buongon. Naluyin tao ko sa baligjadan eh. May birthday po din. Palita sa day. 30 ra. Luwi ka din. Inuglo ka na. Naluwi lagi po ta. Hanjuan tayo sa pukita. Kapag mamaligja, hanjuan tayo. Palita sa dali palitin. Sakit ko sa daghan. Di ba dyan ko tigkaw na ni? Pero kaya ba ako kayo na mas mother? Favorite man yung Mother Earth. Uy! Nakita na sama to eh. May ganahang nanay nga prutas. Ay! May ganahang nanay nga prutas. Niguwan bitaw kalit. Tagang ibang pangahoy ang bibijaan. Panahon niya. Kahit kalit magkuhan. May pananghid. Ito guys, isa na dyan pambuhat ng mga orasa. Ngit-ngit lang video. Ano ka na? Your cellphone. Ano dyan yung cellphone dyan? Nga ka ta doon? Kisa naman yung kamingawan dahil. Matamis ang buong ma. Bao, kisa naman yung kamingawan. Di mga famous dari. Di ko mo. Wow. Mukha ko buong ma. Aisas vlog to. Hi ko ma. Hi. Hi famous. Mura magdakuan. Hi, famous. Ay. Bitaw. Lahi tripping. Ija mangga. Mangga to gikan. Masih ka ba, Day? Or. Masih ka ba? Baong. Ay. Hinug mo na siya. Naluwi na ba ito ko sa baligjadan ni Jit? Hindi ka napalitan. Naluwi lagi ay. Sige na dahil, palita dahil 30. Palita, famous. Na all, famous. Hala no. Nga oy. Kapoy na ro de. Ay giloba. Ang kalamis buong no? Favorite ni Mother Dare. May tanay. Alam mo dyan ang gipalit na Para nimo. Lagi. Nabawa mo dyan kung ganahan ka din eh. Bitaw. Pang kunupod ni. Panang taas ko na po kag kolesterol. Advisable po mo kag nga niya. Matud pa nila. Nasa tayo ni Sud sa adyang lungga? Saan ba? Di sa tayo magkabuong mo, Nay? Di? Liwat dis. Niliwat dis alyan ng tatay. Kasi tatay grabe ang pagkapilian. Bisa na may dagan ng tatay prutas. Mangga? Tatay, di mo kang kamuti.
Hugas naman ka ang kamuti o mag-istipite. Kay, sa una ko nos, sa dapay na dako, ang kamuti pa ka na ko nos baboy. Naol, ang kamuti, tinutay? Ay, Sa imong panahon, kamuti pa ka nas baboy? daw kita baboy. Kabol, narulita. Nga naman tay, di mo mga nimong lulag-lulo. Yun. Kay, Pag ginagbala, di mo. Humay na nagagumay na. Pag nakatuig yung mahurot, numat. sana all, nagagudaghan din sila kabasakan. Nagbasa. Kasi tatay manggod kayo, nagdako manggusta tayo si Jang Lulo. Mamukha ang manggama. Kaya no, Tambit ay manggaham. ano wadi ka nagdako si Mangina tay? Wala nga kung gusto mo matigyan nila. Kay si tatay, kuan magjang mama, single mom. Damo nang parapong na ho ba nga ipon po ko sinikanan kay single mom. Mano sa ting memories ay kuma. Medyo magusda, tagaliti. Gibilin si tatay? Wala pa kasal-kasal. Wasi na kasal nagipon. Ayay. Magwa pa si Hindi Mama. maayo na. Hindi, nga mo kung magdakos. Iguam. Gibilin naglunos tatay kay di man sila dakos tiguang. Dahil dako din. Dado guys, jang mama ning nawa. Ay, naman. Dahil lang ako nag- Wala sila nagdadyon sa ijang kuan. Ako nagdadyo. Ano man? Hindi ko man sa prayo mo. Andiyan ni Ulis mama, nakigbuwag si mama. Uli. Andiyan kasi ikaw bang mama ni Uli, nga mahatid mo ka tumubiyahe. Mate. Bahay naman. Pagkaya magpatubay. Tay. Si Jaray ni Uli tay. Ha? Si Jaray ni Uli. Oh, nung hiyaw na pinagdindiwan sa luwa. Andiyan guys sila naglibin. Isa. Luluhiyo. Ang iyong wilugay, ba hindi ka tuwing. Lugay. Ano mo sila nagpakasal? Mas wala ko kuwan. Big five. Andiyan wapod ng anak noon. Ha? Ah, nagtiguang naman. Ah, Magwa pa si Mama. Renta na po idan na pangkan. Murag ako? Oo, renta na po idan. Wala hindi, kami hindi ko rin punong hiyo. 30 si Jagi anak si tatay. OMG. Mama. Murag ako jadi ay. Jadi sama to si Dan nanarbaho di ay. Nilakaw to? Isa. Wow, Lagi mong ginahan? katulad nila ka ako ng gidas dito sa uyab-uyab. Andiyan sugot ang diyang tatay Banoy. Siguro. Si tatay Banoy tayo di mga stigo. Liman. Maligo na ko bay. Dili Roy. Hindi maligo. Nay, dali nay, come here, mother. Nay, aran dyan kami, nay. Dali, nay. Lampaw nga rin, mother. Yan, nay. Favorite dyan din, nay. Ngayon, buong. Wala, ganahan dyan sa nay buong. Da, kay favorite ni mother. Das lang, hindi ba kamukaan? Gamay ramon, igor mo kumtilaw din bisang buok. Gamay ramon. Naani, Ano na, favorite ni nanay, dis nanay, di ka din yung hanay. Halya na, dali, tilaw. Tilaw. Tamis? Tamis? Dami man. Dali tilaw ako ma. Gamay. Dengan asin daday. Yang manggaran dengan kini asin turuan. Tilaw ko ma. Ay, sat lang. Hi. Tilaw sa lihan na. Lakan Di ko ma. Tan Ano ma? Naman, lamig ba? Isluman man. Giluwa, di mo gudas lum. Aslum. Ang lagi na ayo, iluwa sa sauday. Di ma. Asli mo rin man. Huwag siya na islumin, tapos mong gani. Madi ma. Madi ma. Madi ma. Ang dinaan. Mas asa. Oh! Ina. Pagkamatay ko tayo. Ha? Kamatay, sayang pagkamipi mo, magpakamatay ka. Ano naman ang istoryahan na? Isa ni mo na sundog na. Nana, Buwan na ba? Bad ang istoryaha ma. Lanay. One man. Malaboy ma.
Saan paglakawan eh? Malabi ma. Malabi ma. Talaga kami sa tambang dyan ay. Asa dapit ng kambag jo ma. Kadong tang hunun na. Makat o pa kukatos kambag jo Ang ma. pwede mo bang kay Resida Gutor? Sa dag motor ma. Lapi ma. Kami lagi kabukik si. Udah nga rin ating pakita sa camera. Dali. Dali. Nga rin ganun buhok. Tanaw lang guys na guys lagi buhok si Lixie. Ano sa may eleksyon? Ano sa may gingon ma'am? Magnutan? Ano sa pang may gingon? Panang? Maglingkod og tarong? Sa pa? Pagulay? Ay may diyang bubok. Malabi Gawal yan natong kulutan? di ma. Dugay Uwan! Nagsawag uwan, uy. Aga ba na ang kinawi, ang bidyaan? Wapa man ito na pang putputa, tagas ba nga na? Kay, mga buhi ba? Mga kwanto mga Jimilina. Napa ko'y kuhaon ng galilagahan? Na ba na sa kasada? Malabi ma. Magwapa si ka ma. Wapa. Magpagimod na akong si mama ikaw ma. Suunan. Magsuon ma. Domingo, Alicia, Patrick Martin. Hi guys! Mami, ang itang suwa. Ay wala magiging na yung problema, ang suwa. Mas gasto pa rin sigan kaysa luto, sigan. 3 times a day. 3 times a week. Lagi na ba 3 times a week, sigan. Oh, tuglaw! Be, itang tanaw kagbungon ni Salih. Iman-an. Be, sabi ito ito dagang bungon, dali. Eh, para ito na. Oh, ha. Oh, nakita ko. Naghanap ko na. Mas Mayor. Shout out, Mayor Salih. Basta naman. Maka naman, imong bungon. Ang tilawan. One hour later.
A few moments later. Ano, Queen? Again, binuangan di kasi mong apo, Binuangan tay. kita, tay. Tay, binuangan di kasi mong apo. Tay. Hadlok mo di ay. Hadlok si tatay. Tatay, may pautan naging burnout ba? Si Ann. Si Ann, burnout, si Ann. Hi, guys. Burnout. May batasag buhi ko na ni hapon, me. Mabukgan, binari. Ngit-ngitay. Ano, hadlokan. Tay, burnout, tay. Yes. Uy, mama, ngandim burnout man, ma. Pautan nagbuhay ko. Nang burnout, magsabuhi ko. Hala, lubat pa dyan ang isa ka cellphone. Isard, tani mo, ma. Na, i-charge nga. Brout gani, charge. Ano ba na? Kasi sa lima, burnout po. Arangit-ngitag dyan di. Ay, dari na kamulang dagang kato sa isa. Ano sa figure balik, ma? Bao. Ay, minsan na ni. Ang kasab abuhi ko, ma. Minsan ka pagkasaba. Bikoy ko burnout si buhi ko. Minsan sa. Ayaw lang sa burnout. Ay, naging sa makadananay. Hoy, naging sa kadanay. Hoy, ginoo. Luja, oy. Luja. Burnout. Para ba ko na magkaon? Saan na ni? Nagkumaringit. Insalis yan? Wak pa ko magparingit. Andiyan na, man. Nabalik na dyan kurente. Isa may gadang kadali na. Mahinlap na gong tiil, ma. Isa? Hinlap na gong tiil, ma. Hinlo na. Tayo sa lapit sa isa. Ako napikas. Be, kita. Sabi, ma. Hinlo na po. Nga na si Jakarta. Huwag magabi eh. Hindi dyan na sila pwede matugog isang tilog hugaw. Malapi, ma. Malapi, ma. Ay. Ay, kasama guys. Nangay ba ko na sila sa Nina guys? Kisa mo lang si Nina day. Naprami, ma. Pakita po namin. Nanani mo. Ma. Malapi, ma. Hindi mga bata, oh. Nalipay kay yung balik ng siga kurente. Ganyan kay burnout man. Malapi, ma. Diyan guys, karong adlaw nakadawat di ko og grasya. Nalipay ko kay nagplano pa ba jud ko kuan mo palit ko og dugang nga dress kay kuan pagsimbahay. Diyan ako nagdaw nga na day mahatag na ako karong adlaw. Unexpected. Bro, pati ka, ma. Ang naaro, ma. Di. Di maaro Dagang na. kang dress day. Nagkan Si mama ra kay gamay ra kog dress. Nag-correct. Nag-correct. Nag-dress, ma. Correct dress. Naangi di na ni. Nalipay ko kaya ni hatag ng Malapit, dress. ma. Di lang akong mention og kinsay naghatag. At Felix eh. Nice ka din na ang ko. Kumot ni ma. Dara guys da. Nice na dress. Ganahan ko. Ngayon ko nga, hindi pa dyan ko. Madugang kong palit og dress kay kanang ditong pangsimba. Diyan. Naman to, na may hatag na. Ako nagdahon, tagaan ko. Salamat sa kadyo sa hatag dani. Ganahan ko sa dress guys. Kaya sakto na po siya kataas. Salamat sa naghatag. Eh, bawa na siya. Hindi siya magpamensyon. Salamat sa kadyo. Kaya naanak ko ay additional sa ako ang Sunday dress.
Kay sa una lagi sa di pa tatag simba. Sa una kay di man jud ko kanunay mo simba. Sa una di ko kadyo di jud ko tigpalit og mga dress. Anda. Ganahan ko, salamat kadyo. Ibaw na kagsikin sa ka. Daghang salamat kadyo sa naghatag. Ilagi sa dyan magpaminsyon. Nasa kay ganahan ko na. Guys. Sumara to, para mong gibidahan sa ang nadawat nga dress. Ganahan ko kay na, hingana si Dana. Masakay na is jud, nalipay jud kong taman. Nakalipay man jud, basta na yung hatag. Salamat kadyo. Sa marato, ang video karong adlaw. Daghang salamat sa mga way puas nga nagsigigtan aw sa ang daily vlog. Kay bawo nang sikinsa mo. Salamat sa diyong suporta, sugod pa sa kinunan natod karon. Sa mga waling bija, sa mga kugihan bitong mo comments, mga dyan po ko pasensya kay kanang di sa tanang panahon makareply ko, tungod sa signal gidari grabe hinaya. Nanahan ko sa dress. Sumara to! Bye-bye!